Hello guys, madung hapon natong tanan. So guys, diaday ko family house na uli ko ga. Isang adlaw. Diaday ko sa garden guys, nagtanaw-tanaw ko arang daghana na kaadyo kuan guys, lairas katong una na hang vlog dari na arang daghana na kaadyo ag palidya. Kuan pa si na. Arang lami at tanawon dyan. Pipino, grabing daghana ka doon nagdabos na pud. Patig ukra. Sagdi sa rin niyang naong kay marang naong irong subugi hapon. Hala, pipino ginuok ko. Manong maninila pang kuha ang arang dagkaan naman ni. Nangalata na mga galigday uban. Kaya ko bagi harvest ni ganina. Marosip. Nadya. Ikot ko. Aris ako guys kay istorya sa ako maridyo kay sayang kuning di ta makablog kada adlaw magpangdugang income daghan jud palidya guys. Kuan day guys ning uli day ko guys kay kuan unsa na mahabang story bitaw. Kuan guys kanang nay bawal naman ko dadto sila mag-vlog for safety ra po silahang pamilya ba kay nanalagay mga kawatan ron bawal na sila mag-vlog ning sayang mapagahang vlog ug di ko mag-vlog kada adlaw mawa mapagahang views mawa pagahang channel mo nang kuan ning uli naramang ko ja ahang madto po kong liksi, maatin po kong liksi, madto ko mas maribuhok. Diyan ni gumag moving up na liksi, mauli mi daari. Mag-focus sa araman jud kong liksi guys. Diyan anak ko mo trabaho jud ug kanang nana jay trabaho nga kanang nangita na bisid ba kanang pwede ko maka-vlog. Kaya arong di pud masayang ang vlog. Mo nang nakadesisyon ako nga naraman. Kay kuan arong makabawi po kong liksi nga dug mag-uban mi daari. Kay sang atimanon sa unang ijahang pag-eskwela kay ipa-enroll pa man na anja nga nang elementary kay naman gyapon na mga chichiburitsing mga brigada nga na. So mo na hasara man jang atimanon before ko mo trabaho jud tinuod kanang trabaho nga pwede lagi maka-vlog kay kuan di pwede nangarag ko kay kaisan ko. Di pwede man good guys ug kanang sayang raghang vlog. Na. Alag ko basa guys kay namunga na. Kani ingani ba guys kasubay magingani na. Daghan ingani ning tubo na. Anja agsud kay kuan whiteheads. Bugas mo siguro ni siya na. Bugas. Kung jersey guys na ay Lixi 27. So mo to guys armang pasabot nga nganong naanap ko nahauli dari. Nag-live man gud ko guys. Wa man ko kahibaw nga bawal day mag-live adto. Mo nang nasayop ko. Gingnan ko nga bawal ko no mag-live, bawal pud mag-vlog. So mo nang di na ko maka-vlog. Live pero sa live na arang naong ang napakita pero kuan man pud guys para safety po sila hang pamilya ba kay kuan ba sila ang datuan ja kay bawo ba ja mus panahon ron nga delikado na ja mo to naman toy nang bash na ho sagdira man to nang bash na ho kay Ginoo na mag-antigo. Ingan nga sa to. Nang limos kuno ko. Da bahala ng Ginoo. Bahala na. Ug unsa inyong pagtan-aw na. Basta ako karon mahauli na liksi dari. Mag-focus na kong liksi. Di na ko maglaglaag karong kalaglaag ragali ko guys. Kaya dito mas liksi sa maribuhok. Manang nakalaglaag ko. Diyan naman piuban abang tao nga wa pud ba nakakuwagan sa hinungdan nganong ga kuan ko uban wa pud siguro sila kasubaybay sa hang vlog mo nang sagdan na raman na
Sagda na raman na kay ija-ija mang putag kuas at ang kaugalingan. At ang pananaw pas at ang isig kataw, ija-ija pud. O nang sagda na raman, di na raman tubayan kay arong way samok. Salamat raman po sa inyong pagpanghilabot. Pero magpasalamat kong dako ninyo guys sa mga kanang tinuod nga ning suporta namo sa mga vlog. Daghang salamat jud ninyong tanan guys kay ugwa mo di ko makasweldo kada buwan. Karon ragali ko street kasweldo guys, makahanda ko birthday leksi pohon. Pero sa birthday leksi di pud ko maghanda kanang bungga kato ra kung ijahang gusto kan kuno jang gusto. Ice cream og spaghetti. Inja lechon manok kay pakimanok man na. Fried chicken day. Mara gud na ahong kanon ja pizza kay mo din na ijang hilig. Pizza, ice cream, ug fried chicken, ja spaghetti mo din ijang hilig. Ja naman pa mga bata dari ha mo pong imbitaron. Ja nagchat man gyapon ming Mariano kuan kanang naay di murag wa kuno si Jay sure nga makauli kay kuan bag-o pa man siya ning leave ja basin kunog kasab-an na siya sa ijahang ilang kuor ba ito diyang giingan? Haram mong giit. Nag-explain ra ko guys nga nung na ako dari. Balik-balik. Kay, bago pa ba ko rito latim. Pero gisulduan kong ATM. Tako gapong kong pasalamat ni ATM kay naka cellphone ko og iPhone. Dako ko pasalamat kay grabing kabuutan kadyo. Dala ko dari guys. Inja ganiha di ay. Damay nangaligo taga babaw ni uban ko halarag mangkar daghan nagbunga. Nangaligo mi dadtog dagat sa liat samtang kalaag pa. Pero pwede ra mo pud may maglaag ni Lexi kay na may motor pero di ra man na ilaag-laag siya kanang mga highway kay delikado para ba ko lisensya. Are ra gud mi dari libot-libot. Parang daghan na man bunga kuan guys pipino. Diya mara to guys, gahapon da ko vlog des naging adlaw motong des naging adlaw. Matupod timing pagpag-uli na kay harag agbay ara kahinluon ka do si Tiri bawal mag kuan lang na mahipos-hipos sa bawal mahago mo nang ako ni kami sa tiali nagpasulabig hinlo. Wa pagali mahuman guys kay wa pa magpatrabaho. Agsala pa yung giunag gapon. Sunod adlaw ug mahauli na mi dari Lexi pohon. Tiwa sa pamighinlo. Parang mingawa ka do kay guys gauwan man dari ganiha. Gauwan. Grabe bungas palidya guys oh. Randagan na jig bunga na pay madyo gali ni siya pagkabunga haron kay kuan wa gi putos kay sa una pang kuston man tong nanay karon noon nga wa pang putos aranos kahimsag kadug mga bunga randagan na nun kadyo njag ukra ganiha guys kay wa man nila mahinungi nga kuan daghan na daig bunga wa man nila maharbisi arang daghan na arang sayang na arang daghanag na sayang nangaguwang na. So guys, kanang kuan makalipay tan-awon guys kanang nay kubasa aran daghan bunga. Nanapay daghang bunga na tanawon na ta guys. Na bunga. Mila ra mag ang saniras. Tapad atoy daghan guys. Wala man ako ana. Hala day labtub. Pabla labtub, labtub. Labtub may nganda ni guys. Insay nganda ni injo guys kani. Kani ba kani naihinog. Kani si Jawab singanda ni tinuod labtob na mga hinganda ni man imong kuhaonon para may sa unas mga bata pa mi magi lumba mig panguha. Na anay sounds guys copyright patad ani dapat do ka buok nagtago. Copyright patad ani guys magbabay na pud ta. Na may sounds pa sulabi. Now guys, agkalidya. Now pipino na randaghan na pug bunga na nagidabos wa na maharbisi. Inja di ana poy taong. Oh, taong batong. Guwang na pud wala kwa Ukra.
na may kuan guys, sounds. At tangin na naman po ako ang sunod nga vlog, ugma nga adlaw. Kay nanay sounds, kuan. Nang, mao rin na yung vlog guys, salamat sa inyong pagtanaw. God bless na tong tanan. Daghang salamat sa inyong tanan guys, sa pagtanaw. Bye, amping mo kanunay. Thank you for watching.